Nagsugod ang yun ang kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Pinagi sa pagduaw sa imahin sa balang bata sa mga simbahan o ubang institusyon. Unang gibisita karong adlaw ang parokya sa Santo Tomas de Villanueva sa Poblacion Pardo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Yan ang report. Gihangop sa mga deboto ang pagbisita sa imahin sa Batang Jesus sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Poblacion Pardo, Cebu City. Pasado alas 12 kini miamot nga gisugat usab sa mga deboto diin ang uban nagsayaw sa sinulog. Suma ni Father Pacifico Nuhara, ang rektor sa Basilica del Santo Niño, nga gitumong kini aron mapaduol sa katawhan ang Senior Santo Niño. Nasayod kita nga dili tanan makabisita niya dito sa Basilica. Labi na nga ito makaigsuunan po nga maglisod og lakaw. At least nga siya mismo mao mo bisita. So mao na nga gihatagan sila og pagtagad. Mao ni nga gihimo kining maong pagbisita karon. Gawa sa mga simbahan, bisitahon usab sa balang bata ang mga hospital ug mga bilangguan. Ang kalihukan maisunugdanan sa sinulog nga sa ulugon sa ikatulong Domingo nining buwan sa Enero ug ang nobinaryo sugdan sa Enero 9. Ang pardo sa kaninga simbahan tukod po siya sa mga kapariang Agustino sama namo no nga naa sa Basilica. So mo na nga giuna diri sa pardo. Samtang gipaniguro sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ug sa kapulisan ang kaluwas sa mga kalihukan sa sinulog. Apil na sa gidili ang paggamit og backpack sa mga musulod sa Basilica. In place na tanan, pabito na nga nihangyo ta sa Basilica nga makabisita ang atong imahen ni Senyor Santo Niño sa mga kabaranggayan diri sa Cebu City gubikan kay daghan kaayo sa mga Sugboanon nga dili na makahawk makalinya dito atol sa nobinaryo gumikan kay daghan po kay mga bisita gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Continuous po yung ating coordination since November pa ho, even prior to November, nandyan na po yung mga mechanisms to ensuring na maging peaceful din ho ang sinulog. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.